Usa ka pagtuo, usa ka tingog, usa ka katawhan. Cebu Catholic Television Network. Mga igsoon, kumusta? Welcome na usab sa atong tulumanon CCTN International Pinoy Journeys. Ako na usab si Divine Marshall Flores, live gikan diri sa New Brunswick, Canada. O ako na usab si Tony Ortega, live gikan sa probinsya sa British Columbia, Canada. Maayong buntag Cebu, maayong hapon Canada. Yes, maayong adlaw kanimo Brad Tony ug sa tanan sad nato nga nagtan-aw karon sa CCTN International Pinoy Journeys. It's Friday. Busa na sad ta sa atong tulumanon. And diri sa amo Brad Tony, diri sa Moncton, New Brunswick, grabe na katugnaw. Nindot na kaayo kung magsuroy-suroy ka, may kayo idag habol, ikupo kay pertig yung tugnawa na. I don't know kung kumusta ang weather diya sa imo sa British Columbia. Karon Divine, magpakinaon nato lang gihapon mo pag nagpakita gihapon ang laing adlaw, pero before ta mo proceed Divine, happy Thanksgiving Day. Yes, happy Thanksgiving to you and to all our kababayans in Canada. Yes, oniya diri Divine, makaingon ta nga actually nagmention ako sa last episode nga nanggawas na ang atong mga winter jacket, fall jacket, di ginato kay bisan og full ang usa ang atong sitwasyon, di panggod ta makahibaw og ang sitwasyon sa weather situation nato ba kay daghan di kay problema ang global warming na abya sa ato ang palibot. Yeah. And then ako di ay sad nga ipahibaw Divine nga ang CCTN International Pinoy Journey abi nako og ang atong programa is only to discover the journeys of every Filipinos around the world. Pero na-receive ta og feedback na doon na ay mga problema ang mga Filipinos diri sa Canada karon nga gitro sa ato gisend sa messenger nga magpatabang tungod kay naa sila yung mga problema sa pag-process nila sa ilang passport paingon sa Philippine Consulate. Okay. So na-curious ko ani Divine, so dili lang si ato lang sa siguro ning ipang-forward sa ilang we got a feedback tungod sa atong programa kay I'm sure they're also watching our program. And I hope you can accommodate and assist them considering nga ikaw mo na ay contact diya sa Vancouver sa atong Philippine Embassy aron masulbad ng ilang problema sa passport. Yeah, tinuod na Attorney Divine. So mao ni atong murag nakaingon ta nagkadako atong programa. So wata kahibaw unsa giplano sa atong programa kay sila ra gyud ang nakahibaw sa ipaingnan nato ani atong programa. Lord ay ba nasayon. And this morning Brad Tony, lain na usad nga journey sa usa ka Filipina ang atong i-feature karon sa atong programa. Nindot ni siya kay while she was still in Cebu, nag-work siya sa Cebu Daily News as librarian researcher, but karon usa na siya ka registered nurse sa US. So ladies and gentlemen, please welcome ang atong guest karong buntaga, si Heidi Campbell na karon ang iyang apelyido. Live from Oregon, USA. Hi, Hides! Kumusta? Mayong hapon diha, ma'am. Mayong hapon from Oregon to the world or Cebu, whatever. Yes. Mayong buntag Cebu, mayong buntag Pilipinas, mayong hapon Oregon, USA. So kwanta ni
Pacific time. Yes. Unsa ang orasa ron sa Oregon? Di, alas 3 karon, alas 3 sa hapon. Okay. 39 to be exact. Okay. So, karong buntaga Brad Tony atong hinabion si Heidi, kumusta ang iyang journey sa US? Unsang hitabuan nganong naabot siya sa US? Whether dream ba na niya, because daghan sa mga Filipinos nag-dream no nga maka-visit or makapuyo sa Amerika. But before ta maghisgot sa imong journey sa US, Heidi, before ka nilarga sa US, asa man ka nag-work before? I know nga nag-work ka sa CDN, but before that, doon na ba kay laing experience aside from CDN? Oh, yeah. After ko graduate, I graduated library science sa University of San Jose Recoletos. So sa akong panahon, pag-graduate na ako, in demand kayo in demand kay that time. Mo to siya nga time nga kung ma-accept sila librarian, kinahanglan na jud kay bachelor's degree. So prior pa to sa akong graduation, gi-hire nako nga kanang patrabaho na ko as a librarian sa Cebu Upland Project. So kwanto siya Philippine-German project. Ang ilahan nag-cater sila sa Cebu Upland Project sa like Oslo, Bolhoon, Alcoy, moto ang mong project sa una, we assist like farmers, yan naman to sila yung library. So gi-hire ko nila to organize the library. Unya, project kato siya between Philippine government and German government. Unya, among opisina do sa Capitol. Ni-end naman to ilang project. So after pag-end nila, moto na ni-transfer ko sa Cebu Daily News. By that time, bag-oras na to ang Cebu Daily News, 1998, moto'y pagsugod gyud og Cebu Daily News. So, I remember February 8, 1998, nagsugod gyud ang first day sa CDN. Yeah. So, I was there mga June or July. Ana siya nga mga months. I forgot unsa to ba sa June, July na moto'y pagtrabaho sa nako until kung niari na kog Amerika in 2005. Okay. I remember ba Tony, kauban mi ni Heidi before because I was one of the correspondents of Cebu Daily News. Ka-remember pa ko mag-visit gani ko sa inyong office before Heights diri sa Magiscario. Ang Cebu Daily News, Attorney Divine, pag Cebu Daily News, mahadlok ba ang taon kami in town sa Sitom sa una, mahadlok may taon may taga-media. Yung magaling ay good mo, patakag lingkod-lingkod din ha. Kay agian news cameraman diha, wala headline na mo newspaper o niya. Kung sa kanilang inyuhang sikreto ka nang i-post ninyo sa... Mao ba? Oo. Diha mago nagtrabaho sa Sitom sa una, diha ko na-assign sa Iscario Ugoroido. So, itigliko gina ng mga sakyanan, magtabuagin tamig panlagan. Magman yung traffic kay gaayo. Traffic. Mapicturan. Okay, so pila ka years nagtrabaho sa Cebu Daily News Tanan Heights? So 1998. So hangtod 2005, mga 8 years, 1999, 2000, 2001, 2, 3, 4, 5, mga 7 years. Okay. And 2005 nilarga na ka og US. So unsa ni hitabo Heights? Was it your dream nga makapuyo og US? Nya unsa nga opportunity nganong nakalarga ka og US? Okay, first and for all, never in my wildest dream nga mo puyo ko og US. It never, wala gina sa akong kuan, wala gina sa ako ang damgo katong batan-on pa ko. It's just so happen nga I met John online unya dito na mi nagsugod og kuan, nag-start among relationship. Ya kung ginan nga kanang inig magpakasal ta ari jud kag Amerika. Kunya buyag pud baya tag sweldo dito sa CDN, makaya ra man gito nato mabuhig bana pod. Ako gitong gi-offer niya nga giingnan ako siya nga dili lang ta sa Pilipinas kay makaya ra man kanako. Puyo lang utag ko angot kay di ba di man makatrabaho ang mga foreigner dito. Yeah. Kasi niya gihapon siya og work permit. So murag
Puti na kay ba nya unya kanang mo to ako siyang ginan nga ari dagri puyo makaya ra man kanako kay kaya gani na ako uban ako mga so anyway siya na kinahanglan as a head of the family kinahanglan gid siya mo trabaho gid siya gid kunoy provider so nisugot na lang pug ko nya kay nisalig ra pug ko niya nga mura mag kaning maayohon man pud si anak ko wala pug ko ikuan wala pug ko nag-uol. So pila ka how long ang inyong long distance relationship before ka ni decide or before mo ni decide nga magpakasal? Okay. So we start chatting like first week of December. A month after he decided nga muari siya Pilipinas. So February, so that was December, and then January, and then February we met. Valentine's Day dito mig Boracay. We got engaged. So that was like what, 2 months? Yeah. Yeah, and then among plan na to is mari mi dire as a fiancé visa, but he changed his mind. So he said, okay, pakasal lang ta diha sa Pilipinas. So we get married in May. So that's like 6 months. Okay. So meaning to say, first time ninyong nagkita, ikaw sa imong kay sometimes ang good Brad Tony, lahi imong pagtan-aw niya, well, nag-istorya mo sa phone or nag-istorya mo video, kaysa personal. But ikaw on your part, nakauyon ka niya pagkakita nimo niya for the very first time when he visited you in February. Yeah. Pag kita ginako niya in person, in fact, he was young, he looked younger. Kay wala pa ba ito video sa una? Di pa to, wala pa to yung FaceTime, wala pa to. Kanang Yahoo Messenger. So walay video? Wala pa to yung video. Picture pa to, picture. And then, Panahon pa to sa Nokia 30 sa to? O sa itong ay, mga itong panahon na, picture na to. Unya, lingaw kay na siya nako kay ang akong gisend niya nga picture kay kuan man kaning ang akong mga background ba mga librarian kuan man to kaning murag conference to sa mga librarian unya kumura man ako picture nga murag gwapa ko wala po akong gisend niya. Anyway unya yang picture adto kanang in other words kanang mas bata gid siya tanawon in person mo to nga mura kog na in love pud niya right there when ko lang bata pa rin niya no. Mo na akong first impression niya when I saw him in person that it's the same like in love you niya yun. Okay, so ni-decide mo nga magpakasal sa May. Sa ato pa ni-visit siya ni February, ni uli siya. Then pagbalik niya in May, nagpakasal na mo. Nikuyog ang iyang parents? That time wala. Kay kanang dili ang first is yung parents wala pa gid naka-fly og international so it takes time to get like passport. Yeah, that time pod wala pod sila budget kay kuan ba ya kanang middle class naman pod sila pod dinhi so mahal ba ya mo adto dito Philippines so correct. Nara sila dinhi but they were involved sa among wedding. Ang akong mother-in-law, she gave me her necklace. Ang gipada niya iyang necklace. Diba? Something borrowed, something old. Yeah. Yeah. Pagkahibaw nila ato, ma'am, pagkahibaw nila ato nga kanang imong mga kauban, oy, puti man di ay ni. Unsay mga reaction nila kay ngutana ko nimo ani Miss Heidi kay sa niadtong niaging panahon kakita magugko nagugko sa traffic so makakita jud ko anang ubang babay maguyod-guyod anang ilang puti. Unya amo maganitong komedyahan sa una kay ang kani kunong puti nga sa sitwasyon sa babay ninyo karon edukado ka pero naa magay ubang babay attorney divine ba nga guyod kunyas puti unya mangumedya mi sa una og maka kita mi og babay nga maguyod ang puti kay ang babay manggod magsige gunit-gunit dire sa sa iyang puti niya among komedyahan nga ma'am ayaw pagsigig gunit lang panit sa itlog sa imong among komedyahan ingon ana pero sa sitwasyon nimo Miss Heidi ayaw kumbiyansa mo ani kay butang ka namos newspaper.
Mao na. Mao gyud. Actually, kanang at first maulaw ko nga mahibaw-an ko nga ako ginang gitago-tago gina nako for a long time. In fact, mag-istorya mi sa akong banda mo dagan din ko diretso sa CR nya kanang CR namo naman sa akong library. Yung tao magsurya ko nga tog tag-isa ka oras sa mga tao magsige paniid kinsa man gini Moto pagbalik na ni Jan dito na ko nga pag decide gid nga magpakasal na mi dito na ko nagnanulti nga inyo ko mo ni mao na unya kanang wala na sad ko naulaw kay at first naulaw bitaw gid ko ato nya kay I realize nga this is my life nganong ikaulaw man ako diba kay kanti bitaw no sakto to Brad ko si Tony nga mga professional ana di ba di man kayo to trend gid nga mamana og beginner. True. Yeah, but wala ka magduha-duha on your part considering nga mubo ra kayo ang time nga nagkaila mo unya American siya Filipina ka so medyo naagyoy cultural differences in ana wala ka magduha-duha. Wala jud ko nagduha-duha kay in a short span of time nga nagkaila mi ni Jan na kuan ako nga more or less murag the same ra gid mi og culture kay iyang parents is kuan kining Irish. So pareha gid no mga Katoliko pod anak bitaw. Wa jud ko kahadlok. Si Jan kay kuan sad ni siya sa Katoliko kaning Knights of Columbus. Murag misalig ra pug kuan nga mga aspect nga buutan gid ning tawhanan ni wa jud ko nya. Diba ka naputay gamay in English. So kung una-una ato nga time di ra gid to kanang I felt prepared in other words I was matured enough that if there are challenges I probably will be able to handle it kanang. But how old were you at the time? I was 30 and si Jan 38 so dili ra gyud ang inyong age gap no? Yeah, gamay ra gyud kay mong gap. So di ra gyud kayo mailhan. So wala na lalis kay mga mature naman. Yeah. Maglalis. Mao nang di na kinahanglan nga laygayon pa ang relasyon Brad Tony no? Oo, pero ang kaning magkadugay na noon, maggawas mang mga batasan, mas lagaw na naglalis. Wag yan. Okay. Unya, I remember Brad Tony, si Heidi, usakos na himong ninang nga aksidente nga pagkaninang pagkasal nila kay at that time Malog Wanson was one of their sponsors and then namatay ang husband ni Madam Malu so ako mo gitawagan nga mo proxy. So moto ako mo nito nga as ninang sa kasal ni Heidi. First time bata-bata pa ta to Heids no. Bata pa jud kanto mangayan nga nila. Dili man nagingon ako ba dili man malalis ug di sad obvious. Kato ato ni katong idara nimo pang ninang gikatog bunyag di pa gito kasal yeah. May gani kay giparisan sa ko ni Heidi og batan-on so okay ra. And then ang inyong wedding was held in St. Teres Church no in Lahog and then ang inyong reception was in Montebello Hotel. Remember pag ko ana. Montebello remember jud ka. Attorney Divine, mangutan ako ni Heidi unsay reaction ma'am sa imong husband pag first niya nga nakatunog sa yuta sa Pilipinas especially sa Cebu. Hadlok siya. So first, sugat na mo siya sa airport and then nagstay miya tog hotel, I think White Sand Hotel, na sila shuttle bus. Kanya, sakay na mi dito. Babe ka mga driver, di ba? Sa Pilipinas, lusot-lusot ra. First kanya kaya siya, oh my God, in Jesus name. Naunsa mo ka dyan, hadlok siya. Wa siya kay ba, unsayang buhaton kay traffic lagi. Yeah. Tungod sa kanang mga sakinan nga mo squeeze in mo ana no? Hadlok gid siya nya katusad siya nga time. So I don't know gamay ra man gyud nakaibaw adto nga he's coming. But for some reason nay nag-text niya na siya sa Hong Kong. Nay nag-text niya nga niingon siya nga
if you come and meet Heidi, I will kill you. Huh? Naana siya sa Hong Kong. So there was like, that was like 2 hours from no, pila ka oras gikan Hong Kong ganing Philippines to? 3 hours. 3 hours. 3 hours. Oh, ni text na siya nako. Niya na siya, Han, I'm already at the Hong Kong airport. Unya, somebody texted me. Kung kisa man na nag-text ni mo, unya, tawagan ako ang number, wa may mukuhanin. Kung anong namay mo ingon, ana, nga, wa may nakaibaw nga, I'm in relationship. Coming siya. Oh. So, hadlok siya. Unya, nagsabot na mi ato, yun siya nga, I will be wearing a t-shirt, blue t-shirt, nga na number 76. For some reason, mo to pagawas niya sa airport, sige taong kong tanaw, nga may number 70 na may naka-blue. Iya na yung gi-change ang iyang shirt, gi-change niya, kaya hadlok siya nga, iyang identity ba? But anyway, sumoto siya yung mga usa nga, hantod karon wa dyan mi kibaw, kasi nag-text niya adto, but anyway, moto siya on her first day, and his first day, hadlok ito siya, hadlok siya, pag gawas pa niya sa airport, plus kato pa yung Posible siguro. traffic. Attorney Divine, posible siguro itong ngayong secret admirer po. Walang ka-explain ni Heidi. Or kang Heidi nga secret admirer, no? Oo. Pero mo bitaw to ko, hantod bitaw karon magsigimig ko na. Di na lang to nako balikon kay maka-remember siya nga nagkuan gid siya to, nag-anxiety gid siya to. But anyway, iyang first impression sa Philippines, init kayo, init. O niya kanang ang traffic. But everything are good, like hospitality, ang mga friends nako and family, they're very very friendly. Everybody speaks English kuno. See? Okay. Especially kung gidani mo siya sa CDN. Of course, yeah. Gidado na ko. Siya ma'am, born and raised yun siya sa US? Yeah, born and raised gid siya, California gid siya. So, katong iyang first visit, after that is mibalik siya for the wedding na. So, for the wedding na. Sa first visit, nag-propose na siya nimo? Yeah, nag-propose siya na ako. Naabot siya February 9, and then we went to Boracay. Dito mi nag Valentine's Day. So he gave me a ring. Yung gitagaan og singsing, ing siya nga, would you marry me niya? Kani lagi no, kaning wa gita kalibutan no. Amo na dito proposal dito no kanang. So niya narasad ko niya. Iyang gibutang ang singsing sa akong left. Unsa man natong singsing gani kung di ba sa left ba na siya or right? Anyway, ingko dili sa Philippines kanang diri na nimo ibutang kay mo na mo ang culture. Ana siya, wait a minute. Oh, nasa na siya isa ka singsing para sa isa sa left hand. So duha akong singsing bali. Okay. US og kuan. US tradition. In case of doubt. Di na gyud ka mag-doubt kay duha na god. Okay. So in a span of pila ka months, mibalik siya for the wedding. Yeah. Ibalik siya kay ang rule adto, if you get married to a Filipina, you need to stay in the Philippines for at least 21 days aron ka matagaan og marriage license. Oh, so i-appeal mi adto mga prekana, unsa pa tong mga kuan. Yes, no, na seminar sa simbahan, na seminar sa civil registrar. So, unsa to? Mangayo pa man na siya pod og kuan, mangayo pa man na siya og certificate attorney no, proving nga dili siya married sa other country. Siya capacity to get married. Oh, kanang kuan siya, single siya, ana. So, wala ra niya to'y hassle kay di manggod siya. He's not previously married, ana bitaw. So, okay ra gid kay to ni go through ra gid to tanan-tanan kaluy-an ra buto sa Ginoo gyud. So, after the wedding, for how long siya ni stay before siya mibalik sa US? He only stayed for like 5 days. 5 days. Pero at least naka-honeymoon mo 5 days. Honeymoon me 5 days. Paspas kay nga honeymoon. Yeah, paspas kayo to kay 1 month tugod niya ambot giyahan gito sa Ginoo attorney kay di ba siya naggikan na gud to siya no that year nagbakasyon na gud siya sa February og 2 weeks unya moas na pud siya sa iyang boss og another 3 weeks or 1 month nga vacation. Tungod sa For some reason it got approved, which is like makaingon jud mi nga it was really kanang intercession gito lagi to yung mga intercession gito nga nahitabo kay imposible gud to nga makakuha siya vacation in 1 year in adto kataas nga time.
Okay. So ikaw, for how many months kang ni-follow niya after sa iyang pagbiyak? 8 months. After 8 months, na-approve tanan-tanan na mo ang mga papers. Then, moto siya, naanak ko dire pag, So, ikaw ra mo'y nag-travel paingon sa Cebu, paingon sa Oregon. ako ra, kay, I insisted na ako ra dyan mo travel, kay I wanna go travel by myself, international, no? So, ambitious kay no? Wala pa kay, that was your first time nga mo travel ka abroad? Yeah, and then ingnan pa ko niya nga no kanang wala gid siya salig nako. In siya dili mo ana jud ko muuli ko. Kay kuhaon ko no ko niya. Nya ingon ko ayaw lagi kay gusto ko nga mubiyahe ko nga ako ra isa kay kanang musulay ko ba nga ko kay for the rest of our lives kita na ra bang duha magbiyahe. So, moto kay wa man siya salig pa kayo nako. Moto iya kong ginan pagpal na lang kay ang PAL is a straight flight. From Cebu to LA. Nya sa LA na lang ko niya kuhaon. Pagaton. So, okay na lang po ko. Imbis ganahan ko atog kakay kay matukog Hong Kong pod na. Maghapit-hapit sa. Hapit-hapit. So pag abot nimo sa US, unsa man to nga months unya, kumusta ang weather at the time, ang culture, wa ba ka ma-shock? Well, ang weather, na-shock yun ko sa weather. It's springtime. So, humay na ang winter ato nga time. So, ako, pag abot yun ako, ang akong sanina, 3 layers, 3 or 4, napakoy sando, napakoy t-shirt, napakoy long sleeve, napakoy winter jacket. Kay ka, no? Unya, ang mga tao nga naglakaw-lakaw, nag-shorts, niya lang uban, nag-sleeveless. Naanad sila. Yeah. Apa siya yung payong? Payog ka. Kay Oregon is it rains 8 months a year. So magsugod na ang Oregon start of September to like June. Ulan gyud na pirmi ang Oregon. So we are blessed with a lot of rains here. So mo na mga tao diri sa Oregon di na magpayong, magpauwan na lang. It's normal. It's normal for them. Ingon Oregon yan. Okay. And then sa food, well, rice is life. So when I came here, makong bana gipalitan ko og rice cooker. Magpalit sad ko og bugas, mao ra jud na. Kaya nga kuha pwede ra jud ko og kuan, pwede ra jud ko way sudan basta na lang jud kanon. yeah. So, di gid pwede. Di gid pwede nga walay rice. So Sa culture nila, Heidi, rice food or pizza? Angon sa? Ang ilahang kultura ba mo kuan sila kanang pareha ba nato nga rice in the morning, in the afternoon, in the evening? Dili. Kung gutomon lang, way pamaha, way paniot kung ganyapon. Sila? So unsay food ni Jan? So, in the morning, that time when I came, mag-smoothie na siya, mag-smoothie. Ako na siyang prepare ng smoothie. Unya, lunchtime, di siya mutol-tol oras kung gutomon ra. Naay sandwich, naay salad. Unya, ako, wala lang ko'y kwintane. Ang akong rice, kung akong adobo, di na pwede. So, ako na jud ko'y rice, buntag, mag-itlog jud ko. Unya, mag-bacon, kay wa pa lagi ta katunga time, wa pa ta kay bawd ka ng mga Asian store bitaw. So, pero ang rice gyud, rice og tuyo, mo gito permiro na kung pagkaon kay di jud ko kakaonan. Di jud ko kakaonan ng mga inamerikano, mga salad-salad. Ay so, di jud ko pwede ana kay mga Salad ng pagkaon manis baboy sa amo. So, pag abot mo sa US, what was your first job? Or nisugot ba si Jan nga mo trabaho ka? Or he preferred nga mo stay lang ka sa house? That time, before we decided to get married, ni prangka na gina si Jan ako. And siya, I cannot be kanang, dili lang gid ko no nga siya lang usa magtrabaho. We need to work together. Kaya kinabuhi dili sa Amerika, kinahanglan gid double. So ako po siyang giprangkahan. And kundi po ko kanang gusto nga mag homebody lang po ko. Stay at home mom because that's not who I am. I've been working since 16 years old. So pait kayo mo undang ka og trabaho. But anyway,
So mo to siya first year na ko dinhi kay nabuntis man ko dayon kay nagdali lagi buntis na. I started working when I was when my baby was 18 months. Nahuman na nako og lutas, wa na ko'y kuan. Mo to start ni kuan ko. Nag-start na ko og pangita og trabaho ba. During those months nga wa ko'y trabaho, wala man pud si Jan nag-apura nga, "Huy, trabaho na," you know. In fact, he was telling me nga concentrate lang sa pag-atiman sa bata kay ba, pero pait ang kinabuhi oy, pait kayo kanang amo adtong sitwasyon kanang paycheck to paycheck wa joy kuan ba. Pero ang bata di ma'am inig ka tao, Miss Heidi inig ka tao madawat madayon o support no gikan sa government. Wala dire. Oh. Support. Wala mi dire kay Nakaagi mo anang paycheck to paycheck? yes, when I came here mo na mo ang kuan. Mo na, though John had a good job kay manager man na si John sa IT department sa ilang company. But kuan man kanang dami kanang mag-rent me og apartment. Yeah. Napay sakyanan, napay diaper sa bata. Ginoo ko $50 a month ang diaper. Pila na unya. Daghan. So paycheck to paycheck give me at that time, but John never asked me to work. Amo lang gitong gi-manage among financial kuan bitaw nga maigo ra pod. So survive ra pod ba mi adto nga time. Okay. So, primero pag after ato 18 months, sorry. Nagsugod kag trabaho, unsay trabaho nimo nga gisudlan? Primero din akong trabaho kuan nag-caregiver ko sa nursing home. Kaning kuan bitaw kaning Alzheimer's and dementia nga kuan. Yeah, it's always been my dream to be a nurse. So giingnan ko sa katong akong isa ka amiga nga siya, "Heidi, kung gusto man jud ka mag-nurse, sulay sa og pag-caregiver. Kay wala ra ba ka kahibalo, lahi ra ba ning mga nurses diri sa Amerika, lahi pud sa Pilipinas." Unya moto nga siya pagsulay sa og caregiver para makita nimo unsa jud trabaho. Moto, nangita po ko kuan kanang baktas ko to one time nag-strolling lang ko ba sa akong anak na stroller na may isang wanted caregiver. Sulod lang po ko. Sulay-sulay ra gud. Pagabot na ko dito, ko asa man ta mga apply ani sila nga just fill this up, mura bag resume, two pages nga paper. Kunya kay natuog man lagi akong anak, so ako ra po gi-fill upan. Pag human na kog fill up, inko asa man nako ihatag. Ingon tong babae na may babae siya, "Oh, I can get it." So sus manager dayto siya. Siya, "Would you like to, to talk a little bit?" Go, "Yeah." Gisud ko niya sa iyang opisina. Unya akong anak po dito nag-stroller natulog. Iya kong nagstory-story ramen. Siya, "Pilipina ka, nana." Niya kanang sa may experience ni mo ani ko adyo ko experience ani pero akong mama sa una masakiton man to nagatiman ko ani wala ra gid to siya kanang kuan niya moto pagsunod niingna naman ko niya nga pagkaugma niingna naman ko nga okay mag-prepare na ka sa imuhang amo nang gi-process ang imuhang background check. Interview na dayto. Unya pagkasunod adlaw na nawag man nga niingon nga, "Would you care if you can start next week?" Ha? Dali ra kayo. Para imo gyud to miside nga trabaho kay kay wa pa man siguro kay certificate na time unya gidawat kanila. Gidawat jud ko nila. Later did I know, maybe a year later, dito na ko kabalo nga kato di ang manager gidawat ng day ko niya kay tungod kay Pinay ko. Ana siya, siya nga, kabalo ba ka nga nung gidawat ka to that time? Because I know that you're Filipina. Even if I don't know you in person, I know that you will be good. Like, you're a good worker. Because I know a lot of Filipina workers, like, they work so hard. They just don't work for money, but they're very genuine, like work ethics and all that. And ko, okay. Dito nga, dito ko nakabalo nga, okay. Kaya at first, I thought nga nag-need gito sila mo nung nadawat ko. Nadawat na lang ko ba? Na lang ba? Nadawat na lang ko kay walain ang apply. Mo sa akong pagtuo.
Nya naman dahit na may uban nga nang apply sad nga giingnan to nako na po mga kaila nga mga puti ingon ko nga apply mo diha kay once mo apply mo madawat lagi mo dayon. Wa man sila gidawat. Dito na ko kabalo nga ay sus asset gid ni nato no pagka Pilipina lang daan. Asset ni ginato na mo to. Muna akong that's how I started. Okay. I really So, struggled to apply. okay, before that, before ta mo continue, Heights, mo commercial break o nata, sa atong pagbalik, atong tiwason tong imong first experience and also your challenges being a mom. Kaya it's not that easy diha sa US. So stand by, mo balik ta human niini. Discover the beauty of the Philippines. With Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay! Okay, balik ta sa atong tulumanon CCTN International Pinoy Journeys. Kauban nato atong guest si Heidi Campbell live gikan gihapon sa Oregon, USA. So kaganina Brad Tony atong nabiyan katong first experience, job experience ni Heidi sa US nga din gidawat siya sa iyang tungod sa iyang pagka-Filipino sa home care. So for how long ka nag-work Heights as sa home care? Caregiver. Nagtrabaho lang gid ko. I worked there for a year gid nga full time. Kay after 2 months ko nga nag-start, I took nag-eskwela ko pagka sinay para ko maka-license. Kay kinahanglan jud ka na kay license. Moto siya nga nga time nga gidawat lang ko nila, wa ko'y license kay tungod lagi kay Pinay lagi ko. But moto siya nga after 2 months nagkuha ko lisensya. And then after that, they promoted me as a supervisor. Wow. In that span of time. 2 months after, na employee of the month ko. Yeah. Pero I'm not bragging. Wala ko nag-brag kay. It's a trend. If you notice, mga Pinay dili gid sila ma-employee of the month. Kay grabe man gid ta mo kuan. Grabe man gud ta mo trabaho. Kaya nang nagintay kuan ba, dedication yun ba? So anyway, sumoto after kuan nakalisensya na ko, they promoted me as a supervisor. Unya ay naman ko'y kailangan nagsigig honghong nga mas dakog sweldo diri Pikas. Kay na lagi tay lisensya. So nibalhin ko dito sa another facility, dili na siya kuan, dili na siya memory care. Kuan na siya skilled nursing facility. So wala ka gidawat dito tungod kay Pilipina ka. Gidawat tag yung ka tungod kay lisensyado na. Yes, yeah, nadyo ko yung qualification. I got a license. Kaya kana to siya nga facility. Di po na sila mo dawat kung wala yung license. But my experience, you know. Pero katusad siya nga time, pag-apply na ko, I never had a hard time. Niadto ko dito, onya ako sa gisabit akong resume, kay ready naman akong resume, gisubmit na ko. Pag-submit sa nako, ningon sa lang akong ang HR. Kaya nang, dali, bitanaw na to. Right there and then, iyan na dayon kong ginan, mag-fingerprint ka. Kanang fingerprint, kuan bitaw, sa ni siya kaning, sa Pilipinas pa, police clearance, ana ba? So, moto, the next week, they called me kung kanus ako ready mo kuan. Kanus ako ready mo trabaho. So, it wasn't really a struggle. Kay, I don't know, because I'm a Filipina. Yeah. Dili ba ni hit ang competition diha when it comes to
other nationality in applying for a particular job, labi na sa healthcare industry? Daghan gid kayo ta og kompetensya kay nasay mga Africans mo sa nay kasagaran nila. In fact, ang katong ako mga kauban 70% sa among staffing is mga African American sad nga mga population nya kasagaran kaning mga Pinay pod. So kaning mo ni amo ang kuan karon sa healthcare mo gina kasagaran when it comes to the kaning mga low level lang ba mga like CNA, mga caregivers. But when it comes to like nurses, daghan na sad tana mga Indians and people from India, they're really really good too. As well as kana mga doctors, daghan na sila diha mga healthcare, mga Indian pod ug mga yan pero kasagaran gyud mga nurses, mga Pinay. Pero sa imong trabaho, Heidi, so wala kay experience o kanang discrimination? I did. Nasay gamay nga kanang mga kuan, nasay tay mga discrimination issue pod, but when it comes to mga pasyente lang, pero mostly of my patients like Filipina. Not just like me. Napuyuban nga kanang mga staff bitaw nga mga Filipina mas mo prefer gid sila og Filipina, like kung naay mo day off asa man si kuan mangitaon jud na na si Heidi si Heidi ra ako it's not just because me I'm a good person, it's in general mga mukuan gid sila mga Filipina, but nasay mga puti nga mo discriminate. One time na ako pa siya di gid siya gusto nako kay Pinay kuno ko. Di gid siya kay Pinay kuno ko. Okay, fine. Lisod na ba kayo putong pasyente ha? Kay kanang lisod kayo i-handle ba? Nanakadasad ko kay di man siya moana assignan ko sa nurse, moana ko nga i-assign ko ni moana di rabi ni siya ganahan ako. Kunya moana sila nga okay, so ihatag nila glain. Unya ang mga puti, kay mo may ganahan na nga pasyente, magbagolbol. Kay gano kunong dili kuno nila ihatag sa ako. Ingo niya, di man na magpailis og diaper nako. Unsaon man na ninyo, malata na din. Pero kanang maayo kay ingon ana ang imong experience, pero ikaw dugay-dugay naman jud ka diha or base lang pud nahadlok sa timo kay ug ako sa tinod na lang mahadlok yung tao nga naa sa media gikan sa Pilipinas. Okay. Naman gud ang image ninyo ba nga at bahala na atakihon tagyud mo. Now, wala ba kay experience discrimination gikan sa Filipino? Diha discrimination ba nga ang Filipino gid may discriminate nimo? Naasad but kuan manggug ko kaning my personality is I will let them feel that they're superior of me. I don't know. It's just my personality. In other words, kanang nabitaw mo ingon bitaw nimo nga kanang ingani ni siya. This is how you do it. My reaction would be like, oh, okay, thank you. But deep inside, pwede ra jud ka mo ingon nga kanang kabaw ko ay kung tudloy kinana bitaw. So, yeah. But I have some Filipina nga di gyud ka ako ingon ana nga kanang nga pag-treat bitaw. Na mga supervisor nga mga Filipino, they would always tell you what to do. Like kay feel kayo nila nga they're very superior, especially if sila nakauna sa place bitaw, like daghan. But I never experienced like personal grudges kay I will let them feel, okay, you're my boss. Okay, I'll follow you. Ana banayo ban nga di yun magkasumpaki jud kay mo ana jung Pinay nga ay kog tudlo kay dili ko nimo mangho, di ko nimo kuan. Kay sana kanang dili ko nimo maulipon or something ba. Yep, there are Filipino nga like that sad ug batasan nga kanang kuan very superior. So, in my personal mo nagingon ako lang sa silang gipauyon-uyunan, but I did.
I did meet a lot of kanang ingon anak sad nga struggle nga muhilak na lang ka sa tago ba. Sekreto na lang kang magbulbul. Kay dili na di bitaw ka gusto og kanang magkabingkil. So, yep, that's So, unsay mga challenges sa trabaho isip usa ka caregiver? More on physical, no? Ang trabaho. yeah, more physical. Like my experience, like labi na ka na makapasyente ka og mga Alzheimer's and dementia. Mga combative kay na sila, ila ka nang you really have to make like a very soft approach. Dili lang na nimo sila basta-basta nga hikapon kay once nimo na sila hikapon, laparuhon na gana nila diretso cause in their mind they think like you are attacking them. Kanang inana bitaw. So imo jud na kinahanglan jud ka na kay pasensya, kinahanglan jud ka na kay kanang you take your time. Empathy. Kuan jud kanang lisod kayo. Kita ka. May side ka na, kaya ko magpunta kay, I am also working in the healthcare ba, na amang ko'y part-time sa healthcare, pero ang ako, nag-handle ko og mental. Sa'yo mong gihandle? Nag-handle na ako sa mental health. So, I'm a mental health nurse. Kanya, sa atong sitwasyon, murag, kita'y maluoy nila, labi na, kanang they were ignored by their parents, by their relatives. Do you imagine yourself to be like them in the future and putting in that place? Yeah. Karon namang my present job, I'm a mental health registered nurse. I work in a state hospital. Yeah. I handle the most kanang mga I handle like criminal people. They're from jail. They bring it to our facility. We will aid and assist them. We will medicate them. Once na sila sa amoa, they're very aggressive, they're very assaultive, ana bitaw. But come to think about it, mo na siya nga, balik ta sa imong pangutana, if you ever be in their place, dili ko maka-relate but I can relate if a family member is like them. You know, like, what if like, ang akong igsoon ingon ani, ang akong papa ingon ani nila, akong anak. Mm-hmm. How will you treat these people? Yeah. I cannot imagine myself kay kanang di man kita kung buang ta di man kita makahinumdum, no? Yeah. But just that's how I relate myself, you know, taking care of these people. It's not that easy, no? It's not that easy, yeah. Nope. It's a very, very challenging job. Like, no, like walay mo dugay nga job. Ana. Pero Attorney Divine, ang nakadindot lang sa side na to, Canada and America, bagsak yun ang industry sa healthcare. Wala. Pinoy. I claim it. Bagsak yun siya. Yeah. Huwag wala ang mga Pilipino sa healthcare. So in your part, Heids, pagsud nimo, sad ka magbaso nga nung maumani akong gisudlan o kalisod ba ani kanang wa ka ma-stress sa work, especially kung nag-deal kag mga person nga na ay mental issues? It's a very stressful job. Number one, it is a stressful job. Number two, it is a very, very dangerous job. Can you imagine, like, unmedicated patients? These patients had criminal background. Yeah. This patient killed their parents. This patient killed their mom, their kids, their parents, their sisters, their brothers. They kanang nagsunog og a lot of criminal charges, felony charges. Ipadala sila sa amo because we have to help them aid and assist because during the legal process, during their trial, di man sila maka-assess sa ilang self kay they're mentally ill. So ipadala sila sa among place, we will medicate them, we will teach them legal skills so they can go back to jail and face their trial. Mao man na siya. But prior to that, di na sila mga medicated. They don't have any medication. So first few weeks, they refuse to take their meds because they always think that we're poisoning them. Yeah. So
It's so hard. So before that happened, they will assault people, they will assault the staff, they will assault everybody. Mabunog mi diha. Mo na every year, every month, we have a training on how to defend ourselves. So anyway, to make the story short, we have to, ang uban na, we have to come to a point nga amo silang i-restrain so we can give them injection so they will be okay. They will be, calm down and all that. Lisod ang mental health. Considering ang imong profession sa Philippines, layo ra sa imo ang trabaho karon. Sa ato pa, ni eskwela ka og nursing diha sa US. Yes, I did. Because first and for all, this is my ultimate dream since gamay pa jud ko. Since I was in second grade, mo na jud akong gusto. Mag-nurse. Mag-nurse na gyud ko. In fact, sa among graduation, in my 4th year akong kabatch, I think 60 or 70% are nurses sa among kuan. Yeah, it was in the early 90s, di ba? Mamanay uso sa una kuan nursing. Yeah, but I did wanna be a nurse because sa among hospital sa una, lahi sad to siya akong ambisyon nga nung mag-nurse ko kay katubitaw mag-cap. Naputi tanan din ay. Mag-stocking og puti. Ganahan ko anto. Kaayo, di ba? Oo. Yeah, but somehow pag-graduate na ako, ang akong mama nasakit man. O ganya, my dad had to stop working to take care of my mom. So moto ningon akong dad, akong papa nga, di yun ta maka-eskwela ni day, di yun ka maka-eskwela og nurse. So moto, niadto kog Cebu, nag-working student ko, the only course nga ma-afford na ko is ang ako radyong kuan, ang kanira yung library science, kay di man kayo siya hectic og schedule sa schoolwork. Nakatrabaho pa ko full-time sa kong trabaho adto sa JY Square. Studying. While nag-study ko, at the same time, nagpa-mate pa yung ko adto sa akong auntie para lang ma-free akong board and lodging. So, but deep in my mind, ingon yung ko, someday, mukuha lang gihapon ko nurse, bahala na. So, akong target adto, mahuman kog eskwela, magtrabaho ko at the same time, I will go to nursing school. Pag human ako graduate, nalagi ko'y trabaho, na ko'y kwarta, nga ko naman pong parents, nasakit man, silang duha. Both of them are bedridden, so I have to take care of them. So wagid na ko nahimo ang akong pangandoy nga mahimo kong nurse. That time, even kato siya nga time, dako na kay kong sweldo sa CDN. Nurses that time got like half of what I earned sa CDN ato nga time. But I still want to be a nurse. I don't know, for some reason, it's just like, kana bitong determinado bitaw ka nga, mo ginaimuhang ambisyon, no matter what, it doesn't really matter kung gamay kag sweldo or dako kag sweldo, kanang di na jud mo matter ba nga, kinahanglan jud ka nga, imo jud ning kuhaon kay mo ginaimuhang dream. Yeah. That time, I remember, ang akong sweldo sa CDN, mangutan ako sa mga nurses na ako nga kaila, pila mong sweldo. Katunga ra gyud ang silang sweldo, katunga ra sa akong sweldo. No, kumaya dahil ninyong sweldo, no? Nurse sila? Yeah, but still, wag jud ko na discourage niya na jud ko, bahala gamay sweldo ang nurse, basta mag-nurse jud ko. Gamay ang sweldo sa Pilipinas, pero ang sa US karon is the top. Kuha na siya. Sa ato, gamay og sweldo. So, it's a good thing na sa US ka nag-nurse. Yeah, moto pag-ari nako, nagsulay-sulay ko caregiving, unya na-inspired ko sa mga nurses, unya lahi man ang mga nurse sa nursing home. Grabe man sila ka, they almost doesn't get any breaks, grabe gid sila ka stress, daghan bitaw kay sila pasyente, lahi ra gyud. Pero wag gyud gihapon ko na discourage, ingon the more that I'm more inspired kay I see some of the nurses nga ila ra bitaw kanang they don't have the care part. Like they just go to job, do their job, and go home, and it's like okay. And then sometimes biyaan nilang pasyente ko nga kanang bitaw naka sa imong mind nga I wish I'm doing this. I wish nga ako mo ay nurse ani nga pasyente kay they could have given like more care. Kanang anak bitaw nga nga hunahuna mo to nga. I asked my husband, I was like,
magsugod na gyud ko og eskwela og nursing. Yeah, akong husband no, for some reason duha ra gyud yang gipangayo nako, and siya nga, if you wanna go back to school, make sure that number one, you can do the laundry and you can make meals. Mo gitutan na nako, wag gyud siya niingon nga basa ati manon nimo mga bata. Wag gyud siya ana ni ingon ako laundry ra gyud. So what I did, I buy 5 dozens of underwear, 5 dozens of undershirt, and bahala di ko kalaba og 1 month, I'm good. So, extra. so that was it. And then, I started going back to school. Nag-school ako. I work full-time on weekend. And then I go to school on weekdays when my kids are in school. At ko eskwelahan. After na ko i-drop sila sa eskwelahan, ako po dagan po ko dito sa akong eskwelahan kay mag-study po ko, kay nagsugod ko nursing. So I started nursing here as kuan jud ko kanang as bag-o jud ko nga high school graduate. Kay ang akong mga library science dito na nga expire naman ang akong mga subject, like akong mga English, akong psychology, akong mga math, of sciences. Expired naman siya, hindi naman siya pwede ma-apply. So, imong gikuan, Miss Hyde, ang practical nursing o gatog yung nursing? The bachelor's gid. I graduated, kuan gid siya, bachelor's gid siya, kanang gid siya, bachelor's degree gid siya. Kay, ang ako manggong huna-huna is, I started thinking about LPN. I don't know kung naba na siya kanang vocational nga nursing, but ingon ko ang LPN man go dili siya maka-work sa dire sa Oregon, di mo siya ka-work sa hospital. My ambition is to work in a hospital. So I took the long route. I could have done 18 months to be an LPN, but I did the long route, which is I want to get my bachelor's degree. So mo to siya nga inanay lang gyud, inanay kana bitong expression nga 48 years. I did my nursing in 48 years. And Attorney Divine, in fairness po ni kuan po ni Heidi, og naa karon nurse ka karon sa US ha. Nurse ka karon sa iyo, more pa kaingon you're the cream of the crop. Yeah. Compensated, especially sa yung assignment na sa mental health. And also in Canada. So when did you graduate sa imong nursing school, Heidi? Graduate ko pag last year. Okay. Yeah, last year ko ni-graduate. So when I started enrolling sa akong mga namang gunay prerequisites ba before you kasi mong nursing proper. My son was 3 years old. Ako dito siyang gibutang og daycare, gibutang preschool. He doesn't need to be in preschool. He knows already his ABCs and everything. Ako lang gyud siya gibutang kay para lang gyud ko mo eskwela. Kay lisod kayo ang mag-babysitter, manggod wala. I mean, my husband doesn't really kanang dili mo salig og kanang mga daycare bitaw, di mo salig. So moto gyagwanta gyud na nako nga pick up sa mga bata mo ni eskwela, inighuman sa eskwela. Gikan kong eskwelahan, pick up na ko mga bata na soccer, na dance, na taekwondo. Sus, mag-drive ko na from school, pick up na ko sila, i-drop na ko isa sa taekwondo, ang isa na sad ka, ang maguwang, i-drop na ko sa dance class. I have to study in the parking lot. I always find a way nga makastudy ko na ang parking lot is my library. Mo nang maningkamot ko kay pag-abot sa balay, magluto na sa dog dinner. Kunya, mag-assist na po sa mga homework sa mga bata. So, pait, lisod yun. But, ni-survive ra pud ko. Yeah. Yeah, and then, the last 18 months, ang kanana yung Bachelor's of Science na gid nako nga kuan, because I qualified for the accelerated program sa kanang Bachelor's of Nursing. Kaya gi-honor man nila ang akong library science nga course. So you cannot enroll in the accelerated nursing program sa school nga akong giskwelahan
kung wala kay previous nga bachelor's degree. Okay. So, I'm glad that gi-honor nila ang akong USJR nga credentials. So I submitted my kuan kaning TOR unya gi-honor man nila as a bachelor's degree. So na-qualified ko sa for 18 months. Otherwise, I have to go through another 2 years kung wala pa ko ng bachelor's degree. So na okay ra gid gihapon to. Mo nang I survived. So after all those sacrifices, naka-end ka, this is it, nakuha nimo ang imong ambisyon, and can you imagine yourself nga nakaya to nimo? I don't know. Looking back, I don't even know nga I have a lot of sleepless nights ngayon ko hala no nakaya gito nako no. Kana bitong limited kitag in English unya say nang kag nagud mi kaning research, ha? Ako mga classmate kaya nga mong paper, we have to write like 20 pages of research paper. You have to submit it in 1 week. Mangita mi sa mga libro, you cannot copy word for word. You really have to like reword it in your own word. Asa mo ko mangitag own word nga ako in English in town, Ginoo ko niya. Pagamay ra kag in English. Ang ako mga classmate nga mga puti, in 2 hours makaproduce sila, maka-translate sila sa ilang own word sa 2 chapters nga textbook. Jesus, Ginoo ko ako in town maglurat-lurat pa na akong mata niya. Maulagi sad hay ang ila hapon maura po nang wana-wana ganagang. True. Lisod jud kayo, lisod jud. Unya magpatabang ko sa akong bana, may kuhan can you edit this one? Man siya nga, okay, unya ang iyang gi-edit pod. Ang akong gusto nga i-edit niya, i-change bitaw niya ang word. Nga mahimo siyang nindot nga English. Ano siya nga? So that's not your work anymore. That's gonna be mine if I change it. Ginoo ko nga akong utok, ginoo ko mapuga niya. Kani bitong tiguang na tanong niya, Miss Kuila ta kanang Ragyod sa bata pa. Dili siguro tiguang. Idad-idaran lang siguro. Oo, idad-idaran. Sure, but sure. Napay mga bata diri nga magsigig pangon, Mami niya. Buyag sa dakong husband, mo nay supportive sad gayo nako, mo makalingkod na kay ko sa akong study table, mana din akong husband. Do not disturb mommy, okay? So, mora sad good pod nga nagpasalamat sad ko pero gamay ra kay na siya ang suslisod. Pero kabalo ka, I did it. Pero ang uban gid siguro ani mas mahimo pa gina nila kung ila yung tuyoon nga labi na kanang mga uban na diha bitaw nga way mga anak. Kaya nila. Oh, naman Attorney Divine, makaingon ta ba nga naning kamot manggani ning mga immigrants kaning abot sa Canada. Kani pa kang diri gyud gipakataw ba? Knowing nga daghan ba na akaron sa US ug Canada nga after graduation sa ilang grade 12, they will never push themselves to go for college. Yeah. Mao gyud na nahitabo. Manay nahitabo. Mo gila siya like nabitaw ka nang tong pag-graduate na ako nag-post mo ko sa Facebook kay wa po ko post lagi aning nag-eskwela tag nursing kay wa po ko time aning Facebook daghanan na tingala uy Heidi nag-nursing day ka mo ni mo na hala no minsan makaya ba kana nako no ako gid sila giinan makaya jud ninyo nakaya gay nako nga apirid sa kay ta og utok makaya ni ninyo kanang just do it unya kung magkalisod gani But lang yung kalisod, bahala na. Correct, para naipadulngan. So imong pagka-nursing karon Miss Heidi na naka sa nursing, wala ba mo balik sa imong hunahuna nga on top of the nursing profession in the future, you're going to write something, murag mo involved ka balik to journalism, expressing your advocacy in terms of healthcare industry. You have the potential because of your work experience back home. Yeah, mo gina siya ang ako kabalo ka mental health good is kanang wherever you are labi na sa Pilipinas they didn't give any importance good sa mental health. Yeah. I know someone na ko'y patient na ko'y kaila gyud nga in and out sa mental hospital bitaw.
And iya jud kong gisultian tanan and siya, ate, mo ni ilang gibuhat namo dito sa sulod. Maghilak maghuna-huna nga. Saynan ka nga kadinahan kuno sila unya paawasan og kanaliguan sila ba? Paawasan sila host kay di ka magsakit imudughan ana. Kami dire sa US grabe gid namo ka spoiled ang among mga pasyente. We cannot even touch them. We are not allowed to touch them. Naay kamera everywhere. Every corner sa among room naay kamera. You cannot touch them. Even like when you say hi, tap on the hand, on the arm, you cannot touch them kay pwede man kana nila ang kanagong kamera wala man na siya audio. Kuan ra man gid siya kanang kuan ra man na kanang video ra man na no wa man ay audio. Di can always kanang pwede ka nila pasanginlan nga gipasakitan nimo sila. Correct. We cannot touch them. We cannot, gamay nimo nga abuse, they have the right to kanang complain unya ila ginang i-investigate. So kami ang among mga pasyente amo jud nang amo ginang kanang girespeto na namo sila as kanang pareha gid nato ba nga kanang normal people. We don't treat them as mentally ill. Okay. So nahigayon na atong paminawon ang message gikan sa mga loved ones ni Heidi, siyang husband ug sa mga anak. I am so proud of my mom. I cannot believe that she was even able to do anything that she did. She went to school and was working and also had a family, and without doubt still showed so much love for my brother and I, even though she had a lot of long, hard work days and a lot of homework. And I'm so proud of her that she now has her dream job and is living where she wants to live. And I think that my mom is such a great inspiration to a lot of women out there who don't believe that they can have a family and also work or go to school, because she proves that with a lot of hard work and a lot of dedication, you can do literally whatever you want. And I'm just so proud to have my mom, and I'm so proud of her. And I really wouldn't ask for anyone else to be my mom than her. And I'm just so grateful for her, and I hope that a lot of women can take her story and also apply it to their own lives. Hi, Mom. You're really amazing and really nice and loving and caring. And you're the best mom I could ever ask for. And you're very inspirational, and you took a lot of risks and made sacrifices. And you are very good. Good evening. I'm John. I'm the husband of Heidi, and I'm really happy that she's being recognized for her accomplishments. Heidi's a really special person, and what she's done here as far as getting through nursing school, this is really a huge accomplishment for anybody. But Heidi had some obstacles. Her English being a second language. She was able to get through this with faith and focus, and she's just made our family so proud. And I hope that you've gotten to know her through our interview, and I know how lucky I am. Okay, so atong nabati ang mensahe gikan sa husband ni Heidi ug sa iyong mga anak. Hi, so naman ta igong oras. Unsa imong parting message? But before that, pasalamat mi sa imong time nga imong gihatag namo, no? Thank you for sharing your journey with CCTN International Pinoy Journeys. Unsa imong parting message? Ang ako lang parting nga message is lisod man gyud kayo ning manglangyaw tano. So, go with the flow lang yun. Unya, kung natay mga challenges in life, especially culture and food, kanang agwantahon lang gina nato, kay eventually, we will always find a way nga mo settle down gyud ta sa atong mga expectations. And if you guys are in the stage nga morag naamoy mga pangandoy nga gusto ninyo nga, for example, you go for like kind of education, just go for it. Don't think about your age, don't think about the time, just do it, and and face the challenges.
Okay, so thank you kay Head sa imong time. Brad Tony, imong parting message. Nahuman sa Attorney Divine ang usa sa tong nahibawan na po nato ang journey ni Heidi live gikan sa Oregon. Unya it's very kuan po interesting unya every one of us kita mga Pilipino nag-struggle ta pero ang good thing ang end point magnahimong successful so manghinaot ta nga sa sulod na po nga higayon the same time the same station here in CCTN International Pinoy Journey nga ilatang tan-aon kay makakawa sila pagtulunan nato. Salamat. Okay, thank you kay Brad Tony. And again, Heidi, thank you for your time ug sa imong family. So, wa naman tayo igong oras ning atong tulumanon, ato na lang invite ng atong mga televiewers sa sunod semana dinhi lang sa inyong paboritong tulumanon, CCTN International Pinoy Journeys. Have a nice day, everyone. God bless.